Ready to deliver na na, guys. Luto na po datong budbud balanghoy, guys, para ugma pohon. Good morning, guys. Padong mata sa atong work, guys. Nya ang mga order nga budbud ato na isabay tawa, oh. Luto na po datong budbud balanghoy, guys, para ugma pohon. Para ugma pohon atong dalhon. Ready to deliver na na, guys. Ato na ni siyang ipanghatod sa na nag-order. Ato na ni isabay sa to ang trabaho. Thank you for watching, guys. Bye!